So natakaroy Whirlpool na dryer. WGT 75F. Ang problema daw is on siya. Or di siya mo start. So probably fuse, thermal fuse or dryer. So check na to. Dire atong gi-unplug ang unit to make sure nga dili ta ma kurintihan. Then double check nako kung mao ba ang akong gi-pulbot na plug. So dire next start na ta og dismantling. Karon unahon na to tanggal ang top cover. Yan, screw na doon sa likod para ma-access na to ang board, mga screw sa board sa babaw, and then mabaklas na tayo para paubos. Ako sa tatuin yung mga pa. Yung anak ay pila na nakamang yung Gala. Kasi
Here I am checking the thermal fuse, the continuity. I set it into 1K. Medyo lisod gid siya kuuton kaayo ang iyang thermal fuse. So na-check na nako ang continuity, okay ra kaayo. So ang first na to nga tanaw nga thermal fuse ang problema is okay ang thermal fuse. So proceed ta sa lain. Kani akong gihiling mao niyang So, iyahang thermal fuse door switch. Located na siya sa door switch. likod sa door, and then dito ang problema. So bisag i-close na ang unit, ang unahuna sa machine nga wala pa ma-close, so moton di siya mo-start. So dito nagka problema sa iyahang kuan, sa iyahang door switch. So ato gibuhat, ato gi-remove para ma-check na itong tarong kung kaya pa ba siya i-repair. Door switch. Give it tomorrow. Okay. Yeah, 140. Yeah, 114. Okay. Thank you. No contact. Door switch. Pwede mo niya bilhin. Pwede, pwede na. Ano, magbalitan na kayo? Ay, diri ma'am, pero experience. I'm so sorry. So ako nang gisugdag abli, buklat ang iyang door switch ko. Okay ra ba siya? Kung sinitabo sa sulod pa dapat ba? Ang natabo gid sa sulod na is naay gamay kay nga part nga na kalas tungod kay na part nga nabalik. So nadara gihapon siya og balik, pero I would suggest na ilisan jud ang pisa kay kung makusog siya lamba, possible sabi nang di-close sa door, possible nga mo balik ra gihapon. Pero for the meantime magamit ra gihapon siya.
it's only so, ang detective niya is ganit. So, ilang na siya kumunta. Yung totoo niya is na kuan siya. Nag-rate. Ang build, ano yun? Ipag-call ni Elisa? Sana na po padulong ang build ano. Ha? Pagamit na lang. Padulong Build. Pero wala kay belt bit-bit. Na ano? Kay upuan para, may list na lang yan. Hanapit naman ka. Ayun na, dapat nagmaputol tayo mulak-mulak. Oo, pitik na kay. Naman ay puli siya. Kay para mapaong mo na siya, automatic paong. Mulak-mulak lagi. Ano siya switch pa sila.